Hindi ara, ambak ng bata. Unsa ni nga isda guys, lami daw kini sila para si mong naong daw. Pero ita anak bad man na. Dili man namo na binuhatan pero grabe jud ka tin-aw sa dagat. Bisa pag di ka maganti para sa ilalom guys, grabe ka tin-aw. Okay guys, amo ana gidayungan ang arka ni Noah. Balik na butag pamasok kay sunuhan ta karne gud. Paista na buta apil bukog kanon. Usap ngani sila way gitulon. Nami uban bata guys, kay mo ipaon. Shout out Kevin, sige lang pamayot. O di ba bata bagay kayo? Kusog na kay mamayot. Samot ang budak ko, mukaon na jud. Pero shout out ikaw sa namasol dress pantalan ba? Pagbantay-bantay lang mo ba si mosno na. Pila na haligi dira sa tumoy si Quinta ra bang kaha. Yupar nga pula og Marlboro nga violet. Nya lighter maharabag ayo. May pagposporo na lang tag 5 ra. O di ba layo kita naaptan ba? Grabe ka tin-aw. Ako na lang ginaan akong kamot. Lami gani kay humol. Shout out ikaw sa namana si David, duhari kuha. Puro sa jud balat. May pagmanginhas. Okay guys, budunggo sa ta sa white sand kay manguha matag paon. Umang day ang ato ang gamiton. Kay kusog mo kaon ang mga isda. Mao na ang umang guys. Pilion nato ang mga gagmay. Inanaor pa kuha sa mga umang guys. Kay suok man na sila imagine na suksukog ayo. Dapat guys paspas imuhang kamot kusog sila managan. Pwede na ni guys, ubay-ubay na ni. Okay guys, atake na ta. Grabe ka init, naunsa naman ni. Mura naman tanig na sa oven, landahan, abuhan. Pero grabe ka nindo sa view guys, hayag kaayo. Summer naman good. Napo mi duha ka kauban guys nga naman na. Mao na iyang kuha guys, duha ka buok, balat pa jud ang isa. Di ara guys, ato na ihulog ang pundo. Di ara guys, kiunohan na. Di action na pud og dako ang balod guys. Doble ingat kami dito kasi nakakuha na kami og isa. First catch, di na mi masiro. Naari at shout out guys. Rowie G. Pantilgan, Kyle Ezra Bernades, James Van, Jericho Saiso, Allen Rimotegi Gordo, okay Bernadette Momo.